5 ka Navy planes ang nawala ug ilahang last message kay napuno og kahadlok. Sa tuig na 1945, naay 5 ka Navy airplanes na ginatawag na Flight 19 ang nisulod sa Bermuda Triangle ug abi nila na ordinaryong adlaw lang ni para sa training pero wala na sila kabalik. Ang mga piloto nagtawag sa radyo, "Kuyawan kaayo," nag-ingon, "Dili na namo mahibal-an asami. Lain na tan-awon ang dagat, murag dili na normal." Ang nisunod kay ang kahilom. Base na mga rescue plane nga gipadala para mangita nila na wala pud apil. Wala gid nakita ang mga wreckage hangtod karon. Daghang barko, eroplano ug tawo ang nawala sa misteryosong lugar tali sa Florida, Bermuda ug Puerto Rico. Unsa kaya'y nasa Bermuda Triangle? Magnetic forces ba? Mga aliens? Time portals? Hangtod karon wala ni nasulbad na misteryo. Dakong salamat kay Uncle Gerard Divino para sa request.